Adlaw nga malipayon og mahinungdanon alang natong tanan. Nga gitigom kita sa makagagahom Dios. Aron karong adlaw atong ihatag sa Ginoo ang paghimaya o ang angay nga pagpasidungog sa atong patrona dinhi sa atong Archdiocesan Shrine of St. Teresa of Avila kining atong pagpasalamat. Pagpakita sa Ginoo atong kalipay, gihatagan kita mayong panahon, higayon panagtigom, hatagan na to Ginoo Santa Teresa de Avila, masipag pakpakan. Karong tuiga, tuig 2025, Year of Grace and Favor, Jubilee Year, gikalipay nato nga dako na gyud kining atong shrine, pero puno gihapon standing room daghan kita. Salamat ninyong tanan. Ug atong makita mga ministro sa Ginoo maghalad nining misa uban ninyo. Gipasalamatan nato una sa tanan ang atong hinigugmang arsobispo nga naghalad misa kahapon bisperas, His Excellency Most Reverend Abit Uy. Gipasalamatan nato siya na kami sa Dini Bisperas. Pakpak na lang angay nila, no? O karong buntaga, kalipay nato paghalad nining misa. Uban sa anak sa Cebu, tinahod o hinigugman nato, Papal Nuncio Emeritus sa Korea, Archbishop Osvaldo Padilla. Pakpakanan ni naton, Archbishop Padilla, no? Anak sa Talisay, the Most Reverend Nursing Abiliana, Obispo sa Romblon, kalipay nato paghalad sa misa uban niya. Pakpak gihapon, no? O gaban sa ato mga bagong team of pastors, Father Glenn, Mr. Jimboy, Father Monico, o Father Vir. Pakpakan nato ato mga bagong team of pastors. Daghang mga Monsignor ay, Monsignor Daca, Monsignor Jonjo, Monsignor Romel, Monsignor Hilbulingo, daghan pa, no? Hatagan nato, daghang kaparian, masipag pakpakan. Gikalipay nato presensya sa atong hinigugma punuan sa gobyerno. The Honorable Samsam Golias o Ria Golias Mayor o Congresswoman o ang mga sangguniang panglungsod, sudad sa Talisay, pakpak ihapon alang nila. O kaninyong tanan nga naghatag panahon paghimaya sa Dios, pagpasadungog sa atong patrona, o tanan nga nag-link nato lain-laing social media platform. Kining ato misa sa paghimaya sa Dios o pagpasalamat o pag-ampo sa tanan nga napektuhan sa linog dinhi sa atong probinsya o laing mga dapit o atong mga pag-ampo nga taliwala sa mga pagsulay. Kining atong pagsalig sa Dios maghatag kusog sa atong panaw sa pagtuo. Kining tanan atong gidala sa atong misa. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Pagpasaylohon sa atong mga sala, dadon unta kiniyang ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, nga nagdasig kang Santa Teresa, pinaagi sa Espiritu Santo, ano ni iyang ipakita sa simbahan ang dalan sa kahingpitan. Itugot nga malimahan unta kami sa kanunay, sa kalanon sa iyang pagtulunan langit nun. Og madalaab kami sa tinguha sa matuod nga kasantos, kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug gari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan. Ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw
ug himuon kong bantugan ang imong ngalan, aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo, apan tungluhon ko kadtong magtunglo kanimo. Ang tanang nasod sa kalibutan, maghangyo kanako nga panalanginan ko sila, ingon sa pagpanalangin ko kanimo. Sa nagpanuigon nagkapituag 5 si Abram, mibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo, ug mikuyog kaniya si Lot. Ang pulong sa Ginoo. Pulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Pulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Pulahan ng tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan. Ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw. Kundili nalipay pagpalandong sa iyang balaod, diha sa sugo sa Ginoo, sa adlaw ug sa gabi. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga hatubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa tingtugna, ug ang iyang dahon dili gayud maklarag. Bisag unsay iyang buhaton muhulampos. Dili ingon niini ang dautan, dili gayon. Sama sila sa takop nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Ulahan sila nga nagalaom sa Ginoo.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Sa samang pagkaagi, sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa Ginoo ug sa Espiritu, kay wala kita masayod unsaon nato pagampo. Ang Espiritu mismo mga liupo sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay gihuna-huna sa Espiritu, kay ang Espiritu mga liupo sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Natsayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag, sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mamahimong kamagulangan sa daghang mga igsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iyanang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong ug nagpaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ko kanila ug sila nagsunod kanako. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kamo ang asin sa katawhan, kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagbalik sa kaparat niini. Kini wala na'y kapuslanan ug angay na lamang isalibay ug tunog-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayod matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayod sa tungtunganan aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa, ipadanag gayod ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdayeg sila sa inyong amahan nga atua sa langit.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabiling manindog. Mga hinigugma diha ni Kristo. Gikalipay nako pagpadangat ninyong tanan sa akong malipayong pagbati. Happy Fiesta de Santa Teresa de Avila din sa atong Archdiocese Shrine ni Santa Teresa. Pakpakan na kay Santa Teresa. Nalipay ako pag-una-una nga ipakita nato atong pag-welcome sa atong bagong arsobispo kahapon kay nauna sa pagmisa Vespers. No? So, karong adlaw, nasayod kitang may mga appointments siya, pero ang iyang kasing-kasing uban gihapon nato pagsaulog dining malipayon nga piyesta ug salamat sa Dios sa maayong panahon. Mao nga karong buntagya gikalipay nako nasangpit ko na paghalad nining misa uban sa atong hinigugma anak sa Cebu, the Most Reverend Osvaldo Padilla, Papal Nuncio Emerito sa Korea. Pakpak na lang ang trono. Kay Father Bishop Nursing Abeliana, anak sa Talisay, Obispo sa Romblon. Pakpak na gihapon, no? Uguban sa atong bagong team of pastors, Father Glenn Guanzon, Monsignor Jim Gorre, Father Monico Catubig, ug Father Bir Pedrano, nalipay kita pagdawat nila o pagsaulog na ng piyesta uban nila. Uban sa dagang mga Monsignor, Monsignor Bolingo, Monsignor Dakay, Monsignor Jungjung, Monsignor Rubel, o dagang kaparian, uban sa atong tinawag nga Mayor Samsam Gulias, sa gunyang paglunsod, o kamong tanan, mga devotos o devotas sa Santa Teresa de Avila. Mas bunako, malipay yung piyesta ninyong tanan. Happy Fiesta! Kining Oktubre 15, mahinong danon nako kay on a personal note, exactly 15 years ago, no, ginumbrar ako Arsobispo sa Cebu on October 15. No. Mao 2010. No. Mao nga, di ko malimot kay mao pagnumbrar nako Arsobispo sa Cebu. Pero gi-install ako January 13, mao nga ang ihap a little over 14 years. Karon kaloy sa Dios, retired nako, salamat sa Dios, no. As Bishop Emeritus, pero dinilagid ako sa Banilan, no. Kung dunay mga selebrasyon. Dali lagi ako kontakon 0917-7170-742, no? Mga akong cellphone, no? Salamat nga daan, no? More, thank you. Nagpasalamat ako sa atong team of pastors. Padayon na ako tuyop-tuyop. Karon gani sapon, kuyog kami ni Bishop Nursing makato sa Bacolod, kayog coronation barangay sa Birhen, no? Mga siya di pa retired, ako retired. So, mo kini nga mga events nga malipayon kita nga sa ulog. Mga kaigsuunan, ano man ang leksyon alang natong tanan. Karon nga kung atong pamalandungan right after gi-install ang atong Archbishop pagkagabi, dunay kusog nga linog dito sa norte. Hangtod the other day, no, daghan pa mga aftermath. Kusog gihapon lain-laing dapit sa Pilipinas. Mga hinigugma, ang atong tema magpahinumdom nato nga sa panaw sa kinabuhi,
panaw sa paglaom, uban sa atong Ginoo, uban kay Mama Mary, uban sa atong patron Santa Teresa de Avila. Ano man ang praktikal nga kahulugan niini alang natong tanan. Naglabay nga Marso the other year, tungod sa mga pangandoy sa kamadrihan, Daughters of St. Teresa, mga madre ni Archbishop Camumot, gikan sa Roma, gusto nila magbisita sa Madrid o Avila. Kaya diha man ang ilang root, Santa Teresa de Avila. Gikalipay na ako pag pamalandong sa mga kahulugan sa kinabuhi ni Santa Teresa. Kaya kung atong tanawon sa daghang mga nasod, ang nasod nga daghang mga santos, maingon kita, number 1, Espanya, Italia, Francia. O sa mga santos sa Espanya, usa sa labing popular, Santa Teresa de Avila. Ipanganak siya, sayod kita, March 28, 1515, o namatay October 4, 1582, gikanunay 1622, o gideklaras Doctor of the Church September 27, 1970. Nga nung gagisangpit ako kini, kay siya ang unang woman doctor of the church. Sa 33 ka mga doctors of the church, siya ang una. Pero ako gipamalandungan iyang gisulti, when I was small, they tell me that I am beautiful, and I believe that. When I was a young girl, they tell me that I am bright, and I believe that. But now, mature na siya, they tell me that I am holy. Now, I have no more illusion. Di nagkudali-dali mo tuon nila. Kini nagpakita nato sa iyang humor o sa iyang humility. Because on September 27, 1970, kideklarar siya Doctor of the Church. Nagpakita sa iyang holiness o sa iyang pagka-bright. Nga sa iyang writings, wagod og makita nga sayop o kining iya gisulat makatabang nato sa atong panaw sa pagtuo. Kung dunay daghang mga quotations nga para nako danon sa atong panahon, kini pirmi kini no gisulit. Let nothing disturb you. Nothing frightens you. All things are passing. God is unchanging. Patience gains all. Nothing is lacking. To those who have God, God alone is sufficient. More poetic sa Espanyol, no? Nada titurbe, let nothing disturb you. I just mentioned this kay kung atong una-unaon, labi na sa atong panahon. Panahon nga daghan ng hadlok. Kay bisan ang tud karon daghan pa magani magyug-yug pa ang linog. No? September 30, kusog dito sa Bugo, daghan nga matay. But even up to now, we were there the other day, daghan pa mga reports. Digid malikayan usahay mga hadlok kita. But Saint Teresa tells us, let nothing disturb you. Nga naman, unta pahinumdum niya ang atong pagsalig diha sa Dios. Kung atong tanawon ang tema nining Jubilee Year, spes non confunded, kining paglaom nga di masipyat. Nga naman nga di masipyat, kay kini napasad sa dakong gugma sa Dios alang natong tanan. Kining atong pagtuo no matter what, pinangga kita sa Ginoo. Mao nga matud pa. Dunay linog nga magyugyug. The earthquake may shaken the ground where we stand. Kining bagyo magpalupad sa atong mga bubong
o laing mga perwisyo mo abot sa kinabuhi. Pero tungod kay nasalig kita sa gugma sa Dios, matod pa, di kita pasagdan sa Ginoo. Amen. Maulagyod ang akong pahinumdum natong tanan, kay di pa kita sayod hangtod kanusa matapos kining mga pagsulay dala sa atong dili pa hingpit nga kinabuhi. Years ago, a bishop moingon, in the rim of the Pacific, ang Pilipinas mo'y daghan kaayong kalamidad. Matod pa ni Bishop Claver doon na sa survey, lain-laing nasod India, Japan, China. No, daghan. Pero ingon niya, combined all of them, kung atong ihapon, bagyo, linog, tsunami, volcanic eruption, baha, nga tanan, daghan good sa Pilipinas. And yet, karong adlaw, gipahinomdom kita, bisan pa, bahin kini sa atong kahimtang, pero dunay gasa si Lord nga di matay og mao kini ang atong pagtuo. Our faith is not shaken. Mangagi man ang bagyo, mangagi man ang linog, mangagi man ang baha, mangagi man ang COVID. And yet, if we look back, kita nga dinhi karon makaingon, we have survived all of them. Nga naman, tungod sa atong pagsalig sa gugma sa Dios. Amen? Mao nga si Saint Teresa will tell us, let nothing disturb you, nothing frighten you. Unta, mahimo kini nga bahin sa atong kinabuhi, kining atong pagsalig sa Dios. Nga naman nga nganlan siya Doctor of Prayer, kay ang iyang importanteng kontribusyon sa kinabuhi sa simbahan, mo'y pagpahinomdom nato nga unta masayran nato kining prayer, kining atong conversation with God like a loving Father, kining atong pakigsulti sa Dios, pakigistorya sa Dios, mahimo unta bahin sa atong kinabuhi. Nga kung may panahon kita sa lain-laing butang, unta may panahon kita sa pag-ampo. Amen. Gisulti nga si Saint Teresa, no? Doon ay debosyon sa Santo Rosario. Mao nga natong tanan nagkatigom karon bulan sa Oktubre, unta mahimo parte gihapon sa atong mga pag-ampo, kining atong pagrosaryo. Kining atong pagduol kay Mama Mary, kay sayod kita nga siya inahan nga gihatag natong tanan. And how often we repeat, labi na itong panahon sa COVID, maingon kita, nga wa pagid og miduol niya, nga nasipyat, kining atong paggampo sa memorare, no? Nga tanan nga naduol niya, iyang gitabangan. Padayon pa ni Mother Teresa, nga naman nga sa mga reformers, sa tanan nga mga renewal sa simbahan, makaingon, even as early as 1900, dunay 100 or 11,400 convents, Carmelites, no? 764 mga convents sa lalaki, 3,700 Carmelite mga, and 436 mga monasteries nga iyang gitukod. Daghan kaayo, nahimo siya nga instrumento pagbago sa simbahan, pagtukod dako kayo nga pamilya sa mga Karmelitas. Kini tungod siyang pagampo labi na kay Maria Senyor San Jose, kayang pagsalig sa Ginoo. Mga kaigsunan, padayon kita sa atong misa, pero usbonakon para nakong importante labi na sa atong panahon ang atong pagsalig sa Dios. Kay kung kapahinamdom kita, miabot panahon sa pagsulay, duol kita sa Dios. Pasalamat kita sa Dios panahon sa kalipay. I made mention of the natural calamities. We are also aware of the man-made o mga kalisod, tuga sa tawhanon nga mga kaluya o dili pahingpit.
For this month of October, the CBCP President advised us to wear white clothes labi na unta kung magsimba. Nga naman, pahinomdom sa mga bertud nga unta bahin sa atong kinabuhi. Makahinomdom mo pagbunyag nato, gibutangan kita maputi nga panapton. Maingon ang pare, no, dawata kining maputi nga panapton, tanda sa inyong katahom sa sulod. Tipigi kini hangtod pagabot ni Kristo atong manluluwas. The white cloth, supposed to be white robe, timaan sa bagong pagkatawo. Nga buot ipasabot kita, anak sa atong ginikanan, pero pinaagi sa bunyag, nahimo nga anak sa Dios. Kining unta maputi nga panapton, tigaman sa atong bagong identity, bagong personality. Kung tinuod man gyud og nagakatabo nga ang puti mahugaw tungod sa atong sayop, salamat sa Dios, pwede gihapon malabhan, pwede gihapon maputi otro. Amen. Mao giingon nga we should try to reform og maningkamot kita pagbago sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagampo, pagsakripisyo ug paghalad atong maayong buhat. Mga hinigugma sa pagpadayon nato nining misa, kaninyong tanan nga nagkatigom dinhi, daghan kayong salamat. I have witnessed through the past 15 years how you care sa atong Archdiocese Shrine. Pagpatahom niini, pagtipig niini, og angay nga tawgon nato Archdiocese Shrine kay mao man kini ang pinakasentro debosyon kay Santa Teresa. Salig kita nga uban sa iyang pagtudlo, uban siyang pagampo, o sa atong tinguha, ang atong panaw magdala nato sa gingharian sa Dios Amahan. Kanyong tinanos bunako, daghang salamat o happy fiesta ninyong tanan. Happy fiesta. Atong ipahayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat sa kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka nato mga tawag alang sa atong kaluwasan, bikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nangadto siya namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banaw siya aron mahim tuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagaling ko sa tuo sa Amahan. Ubalik sa nga may mayaon aron paghukom sa mabuhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa anak. Dungan sa Amahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katolikong, apostolikong simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Pag-ampo sa katawan, pangadion naton kining pagtuwaw nga nagsudong alang sa kaluoy o kabaguhan.
O Ginoong Dios among magbalantay, dungga ang tuhaw sa imong katawan, din sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw nining walog sa kangit-ngit. Budangop kami kanimo karon, napaubos o hugno, samtang nisalag mga karnero nga nahulog sa bugnaw, mabalak kong mananing kamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuwaw nga balingkawas tanan. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa lapok sa atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruk. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami. Wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-areglo ug tigpatuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat ug mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kaluyi kami o Diyos, sumala sa imo, tayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo, apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Eskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pondo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimaong-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasud nga naunlod diha sa mga buhis. Apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Ang katawhan nga gitawag sa akong ngalan, mapahiubos sa ilang mga kaugalingon, mag-aampo o magpangita sa akong panagway ug matalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahuli ko ang kaayo silang nasod. Ug Ginoo ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami unsay maayo, o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga paubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an ug paglaom. Kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami, ug gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, paguha ang panagway sa kalibutan, paguha ang Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon,
ug walay sukod nga pagkahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon. Diin mo patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan ug kamapuanguron. Ginoo, tuloy kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, pag-uha kami. Pinagi sa pangalaya ni Maria, mahal nga birin, sa Santo Rosario, among gisalig ang among panalangin, nga nasod nga na sa imong mga kamot. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ng ako, ug ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa ingalan, alang sa kasalanan sa tibok niyang santos sa simbahan. Madawat unta Ginoo kining among mga gasa, maingon nga gikamot-an nimo pag-ayo ang gasa sa kinabuhi ni Santa Teresa diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay angay nga pasadunggan gayod ang among kaybulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad silang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo, pag-uli ka namo ngadto sa gisinugdanan nga kasantos og sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa maabot nga kalibutan. Busa uban sa tanang mga anghel ug santo sa langit, nagadayeg kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon may kuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na
paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga matubang ug mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, maghayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Alberto, uban ni Leon nga among papa, ni Alberto nga among obispo, o ang among kanhi arsobispo, Jose, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa among mga igsoon nga nangamatay, malaumon na mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, giyatagan kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong gagitudlo kanato sa atong manunubos. Sa matagalaw, ihatag ka na ho karo at lawang, upang sa iluha kami sa among mga sala. Mayroon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo. O pilit mo kami itugyan sa mga panulay. Inunuan luwasan kami sa mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kay mo sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug melayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsoonay. Pasya po. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Makayang maklawat kanimo. Pagkumulang naman mo. Nagkabulag, nagkabahin kitang tanan. Sakala ko sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak na nahimong tao. Anuliw sa akong isip katawan, mga himong, mga sakop sa simbahan. Magkahios sa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigom unta kita, magkahios nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahios sa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigom unta kita, magkahios nga pamilya, diha sa
tanang mga anak ko ginikanan. Kasama sa pamilya sa Nazaret, magalagaray o tanan pagminaalam. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkaiusa unta kita tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigom unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo.
Magampo kita. Ginoong Dios namo, imong gibusog sa pan nga langit nun, ang banay nga nagtahod kadimo. Himuang nga tungod sa panigingnan ni Santa Teresa, kining banay maglipay unta sa pag-awit sa imong mga kaluoy hangtod sa kahangturan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. We may now call on our hermano and hermana mayores for the year 2025. Honorable General Gerald Anthony Gullias and Honorable Rhea May Gullias. Daigon, blessed be your name, Lord. You are the fount and source of every blessing, and you look with delight upon the devout practices of the faithful. Draw near, we pray, to this your servant as they use the symbol of their faith and devotion, and grant that they may also strive to be transformed into the likeness of Christ your Son, who lives and reigns forever and ever. Amen. Amen. Please all stand. Almighty God, shower your blessing to the hermano and hermana mayores of the day of the Diocesan Shrine of Santa Teresa de Avila, city of Talisay, Cebu, so that as chief promoters and members, they become the prime movers for the observation, sanctification, and celebration of the feast of Santa Teresa de Avila for the year 2025. May you continue to promote the devotion to our patroness, Santa Teresa de Avila, through your words and action. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Please be seated. As Bishop Emeritus of Cebu, by virtue of the power vested in me by the Holy Roman Catholic Church, bestow my paternal blessing and you, our dear hermano, Honorable Gerald Anthony and Honorable Rhea May Golias, as hermano and hermana mayores 2025. I hereby vest this medallion to you on the occasion of the feast day in honor of Santa Teresa de Avila here in Talisay City, Cebu, conferring on you all the rights and privileges incumbent upon your honored position. Amen. Tagaan natos masipang pakpak ang atong aksyon agad Mayor Samson Gullias. Sa dili pa ang pagpanalangin, atong pasalamat sa tanan. Ang tanan nga niya karon, ang tanan mga debuto si Santa Teresa, masipang pakpak pasalamat kanatong tanan. Usab ato sang pasalamat ang mga altar servers, lectors, cantors, gift bearers, ug atong lay ministers, ug ang atong Santa Teresa de Avila Grand Choir, masipang pakpak alang sa tanan. Usab atong pasalamat sa atong men and uniform nga si Honorable Rhea Gullias, masipang pakpak pasalamat alang kanila. Ato sang pasalamatan ang nagangkon sa halad sa atong altar, Attorney Eduardo Gullias and family, masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang kay pista maron daghantag
donors sa inasal. Lamian nga lechon sa Talisay, pinaagi sa atong mga sponsors, Silias Lechon, Alas Lechon, Raul's Lechon, Lesles Lechon, and Linas Lechon. Masipang pakpak pasalamat alang kanila. Ang atong team of pastors, sa Reverend Father Glenn Teres Guanzon, Monsignor Guillermo Gore, Reverend Father Monico Katubig, Reverend Father Ber Pedrano, ug ang Parish Pastoral Council, nagpasalamat sa tanan, labi na gyud sa 82 ka kapilya nga sakop sa atong parokya, sa atong mga lay organization and movements, atong tagaan sa masipang pakpak pasalamat ang atong mga kaparian sa parokya. Ug usab atong pasalamat nga niya uban nato ang atong mga kaobispuhan, ang atong kanhi Papal Nuncio sa South Korea, Bishop Osvaldo Padilla, masipang pakpak alang kaniya. Usab sa atong igsuon nga Talisaynon, taga-poblasyon gyud, Obispo Bishop Narciso Abiliana, masipang pakpak pasalamat alang kaniya. Ato sang pasalamatan ang atong mga kanhi Padrikura nga niya uban kanato karon sa atong kasaulugan, Reverend Father Reboy Romarate, Reverend Father Roger Peloton, Monsignor Romel Quintanar, masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang atong para paniudto karon si Honorable Gerard Anthony Gulyas, nag-andam yung para paniudto na itong mga kaparian o sa mga bisita, pinaagi sa catering sa Garces Royal Garden, masipang pakpak alang kaniya. Ang ato sang mga kapitanes sa 22 ka barangay nga niapil sa atong kasaulugan, ni akaron atong tagaan sa masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang tanang mga deboto si Santa Teresa, ang atong mga sponsors, donors, gikan sa unang adlaw hangtod karong adlaw, atong tagaas masipang pakpak pasalamat silang tanan. Ang tanang grasya nga atong nadawat, angay yung pasalamatan, pinaagis pangama ni Santa Teresa. Busa, sa usa ka kusog nga tingog, hiniusang tingog, magkaiusa kitang tanan sa pag-ingon, Viva Santa Teresa! Viva Santa Teresa! O usab, dako na itong kalipay o garbo nga gipawahin ako. Kaya haron trailing ba? Bawi ta, bawi. Nga, ang atong talahurong arsobispo, Jose Palma, kanunay dunay pagbati sa Talisay. Muna nga, karon kapistahan ni Santa Teresa, niya siya uban nato. Muna atos tagaan sa masipang pakpak, pahalipay o pasalamat ni Archbishop Jose Palma. Kabawi. Kanatong tanan, daghang salamat o Viva Santa Teresa! Viva Santa Teresa! Palihog manindog, ang Ginoo mana kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo. Og manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, og Anak, og Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Ihatag natin sa Ginoo Santa Teresa de Avila, masipag pakpakan. Happy Fiesta! Picture taking ta with Archbishop Jose Palma, mga pare reyes, tubangan, o sa atong Hermano Mayor,
Mayor Samson Gullias, pin sa atong picture taking. Santa Teresa, viva, viva, viva Santa Teresa, maramang tutudlo sa simbahan, among ihana ng mga pagdaling sa imong pagdapit sa kamatuoran, sa way kahadlok ibato pagkaaway, sa Kristuhan ng mga kasuguan. Among mahal na patrona, Santa Teresa. Among mahal na patrona, Santa Teresa. Viva Santa Teresa! Viva Santa Teresa! With Mayor Palihog, dere, picture. Na sintro, Mayor.